Ang Cebu City Traffic Operations Management may anunsyo og rerouting alang sa mga maapektuhang mga kadalanan subay sa pagpahigayon sa Cobra Energy Drink Ironman 70.3 Philippines karong Domingo. Magsugod na og sirado ang kadalanan alas 5 sa buntag karong Domingo. Sa mga sakyanan nga paingon sa Lapu-Lapu City, adto paagion sa may Lopez Haina Street, MC Briones Street ug sa UN Avenue. Samtang ang tanang mga sakyanan nga padung sa Mandawi City ug sa Northern Cebu adto moagi sa may Lopez Haina Street ug sa MC Briones Street. Sa mga sakyanang paingon sa Cebu City, serado ang dalan sa may Sergio Osmeña Boulevard, Tunnel ug sa South Coastal Road. Kung taga Southern Cebu ka unya mo biyahe ka paingon sa Northern Cebu, sirado ang dalan sa may Gaisano Laray sa South Road Properties. Adto sa momoagi sa may N Bacalso Avenue padung sa Imus Road. Gihawag sa sitom ang tanang mga motorista o mga drivers nga mosunod sa mga traffic signs sa mga rerouting areas.